May buntag kaniyong tanan. Karong adlaw Domingo, sugdan nato ang Semana Santa, Holy Week. Ang balaan sa semana pinaagi sa pagsaulog ang reenactment sa pagsulod ni Jesus sa siyudad sa Jerusalem nga wadaugon. Diin siya giandaman sa mga tawo mga lukay, palma, uban pa nga according sa usa ka hari nga mabuot sa usa ka siyudad. Na siya kining Dominguha gitawag og Palm Sunday, ang madaugon pagsulod ni Jesus sa iyang siyudad sa Jerusalem. Samtang madaugon siya magsulod sa siyudad o siya welcome sa mga tao, iisip siya nga siya ang Mesiyas, magluwas kanila gikan sa kaliptan sa Romanong Imperyo. Sa pagsulod niya sa siyudad dito kining Dominguha, sumala sa atong dungog sa pasyon sa Ginoo nga kining madaugong pagsulod usa-usab ka madugoong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Gitawag siya Passion Sunday, ang Domingo sa pagpasakit sa Ginoo. Na may instruction dito, no usual greeting, yun ang Ginoo kaninyo unya. Ang santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, walay himayaon ka Ginoo, walay tubag, no usual greetings and walay usual responses at the end of the gospel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo walay tubag. So hangtod sa kining Friday nga Passion, maghapon walay tubag sa pagyon sa pari nga ang kanang sumala ni San Mateo, San Juan ba, walay tubag. Unya tingon ang pari sa katapusan sa Ebanghelyo, pagbasa sa Pasyon, ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan, wala usay tubag. Unang kanang instruction sa liturgy, sukad pa kani adto. Pero simple gihapon ta, tubag mo gihapon ta. Wala lago, ingon ko nga walay usual greeting and walay usual nga tubag response. Munang pinakalisod kining pagbasa sa Pasyon, mabasa karon sa kining bindita sa lukay, pagsulod ni Jesus madaugon sa Jerusalem, at the same time ang pagpasakit ni Jesus sa siyudad sa Jerusalem. Wala kuha ko ang munang sulob ang liturgical color sa pare kuha kay madugoon ang nitabo ang Jesus sa iyang pagsulod sa siyudad sa Jerusalem. Kunya kining mao nga mga kining dramatic reading dumala sa mga lectors, sila mo ganap sa mga papel ni Pilato, ni Herodes, uban pa nga apil sa mga nga pasyon ug ang pari, muna nga careful kay ka mutan-aw dito dugay ta katubag, kay di man to ako. Ang J ako na Jesus, pero ang K katawhan. Dugay kay sayok man na something wrong sa pagbutang. Iyan Jesus pero K man ang kabutang dito. Kanang dito mapakipakri bitaw. Sayop minana atong time dito sa parokya many years ago, ingon og bitugtugao pakli si Pilato. Sayop si Pilato tugtugao. Kini si Pilato ug Herodes magkaaway ni sila. Sanglit sa siyudad sa Jerusalem butang sa emperor si Pilato as gobernador sa probinsya sa kanang Huda. Ang usa ka nasod under the kanang rule of an empire, tawag na siya Bordiusia ngadto sa pagka-probinsya, one province of the Roman Empire. So muna siya, probinsya siya. Dinya asahin man siyudad sa Jerusalem, si Pilato is governor sa Huda o tibok Israel. Nga mo nga si Herodes dito siya kasaya sa north, sa Galilea. Kini sila di magkauyon, kaya naman buot ni Herodes nga siya ang mag-rule diha sa Southern Kingdom sa Jerusalem, kaya na dihang economic power, na diha ang political power, the seat of power, na diha religious power, na diha, so control diha ang tanan. Pero sanglit kay gi-assign man siya dito sa Galilea, sa north nga bahin sa kanang Huda o Israel, muna nga suko siya pag-ayon na kuhaan siya sa iyang
katungod. Ang iya bang unta plano nga siya mooy mapahimuos diha sa syudad, pinaagi sa iyang pagkahari, apan wala madayon tungod kay si Pilato ang ibutang diha, kaway sila. Hindi siya magtingkanay. Pero this time, ang si Jesus ginakop na sa syudad sa Jerusalem, pista man kini sa pagsaylo, pista sa Passover, muna si Pilato na mista sa diha. Udura siya ay kanang designated house sa syudad sa Jerusalem. O dito, ipasa ni Pilato kay Herodes ang paghukom ng Jesus kay wala siya nakita nga sayop sa sumbong ng Jesus. Apan si Herodes wala may nakita sa mga sayop ngadto sa kanang kang Jesus, ibalik niya kang Pilato. Muna nga sila nagkauyo, nalipay si Pilato nga ibalik si Jesus ngadto kaniya. Unsa may rason nga naman nga si Jesus kanabang buot patyon. Una, ang nag-instigate niya ni ang mga Parisiyo magtudlo sa balaod. Sa dihang miabot si Jesus, bago ang mga mensahe ni Jesus, sukwahi sa ilang mga mensahe ngadto sa mga sinagoga, ngadto sa templo, lahi ang mapagtulunan. Usa ang balaod, pero ang pagpasubay sa balaod, lahi ang ilang buhat, na dili masunod sa mga tao ang ilang ehemplo. Ingon si Jesus, kasugo sa mga Parisiyo magtutudo sa balaod, kanang ang gitugyanan sa maghubad sa balaod ni Moises mao ang mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, tumanas sila apan ayaw sunda ang ilang gibuhat. Yan nasuko si ang mga Parisiyo o ang mga lawyers sa panahon ni Jesus, ang eskriba. Suko sila, ngita sila, dumot-dumot sila, ang anger, ilang giharbor sa ilang kasing-kasing, nga di sila makadawat ini. Kaduha, sa dihang mingon si Jesus nga, kung ang inyong pagtuman sa balaod, sama ra sa gibuhat sa mga Parisiyo, magtudlo sa balaod, nandili ka mo makasunod sa gingharian sa langit. Another na pod nga, kanabang usa ka himtang nga nakapasamot, pagpasuko sa mga Parisiyo o magtutudlo sa balaod. Katulo, labi na katong dito bisita si Jesus ngadto sa balay ni Maria, ni Marta, kay namatay ang iyang pinanggang higala nga si Lazaro. Kunya, paabot pa adlaw, adi siya may adto. Nakabalita siya nga namatay na si Lazaro, apan siya maadto sa Bitanya. Noon, alubong na si Lazaro, kapag adlaw may adto siya. Kunya, sa iyang gibuhat, naghimo siya ang milagro, makita niya ang gahom sa Dios. Kung sa gibanaw niya si Lazaro. So, Jesus is becoming popular than the Pharisees and the scribes. Kung sa dulang sila rason nga masina sila. Di tungod kay ang kaso ni Jesus, usa ka pagpasipala sa ilang Ginoo nga establish ni Kristo nga siya kamahan usara o siya makapasaylo sa mga sala, di mo na ang sentro sa ilang akusasyon sa Ginoo. Ang ilang kasina nga tingali kung padayon nila kini nga kahimtang si Jesus mubalhin kaniya kang Hesus ang katawhan kay bituo man sila kaniya sa iyang pagsangyaw ug sa mga buhat sa milagro, pagpakaon sa 5,000 ka mga tao ug pag-ayo sa masakiton ug pag-ayo sa mga giyawaan. So muna nga adto dangop ng Hesus ang tanan, so sa ato pa sila mahimo na less and less na popular sa mga tao. Munang ilang kan mawad-an sila o kanang ilang privileged position, labi na kung mahibaw-an sa Roman Empire nga dunay kagubot sa Jerusalem o sulungon sa mga Romano ang kining maong syudad o mawad-an sila sa ilang privilege sa katilingban. Tinahod kining mga Parisiyo, sila mga eskriba, tinahod, apil sila sa Sanhedrin, sa Supreme Court sa mga Hudiyo. Ano nga ang Sanhedrin o Supreme Court sa mga Hudiyo i-compose sa mga lawang pari, sa mga Parisiyo, mga eskriba, na lawyers diya sa mga nga Supreme Court sa mga Hudiyo. Nga dito, palgan ni wala may sala si Jesus, pero tungod sa kasina sa mga Parisiyo, ang ilang kalagot kay Jesus, gusto nila nga kanabang mawala, mapapa si Jesus, madilit sa ilang katubangan si Jesus, musang itang sa pamaagi. Apa na pressure si Pilato, kay sa trials ni Jesus, wala may siya sala sa
pagka-prisyon ni Pilato kaya may sala ni Jesus, buhian siya apan ang mga tao sinuhulan sa mga kadagbuan sa mga Hudiyo, bribery ang nitabo. Muna nga ang mga tao nga nag-welcome kay Jesus mousay nagparansang kaniya. Kadtong nisugat kaniya, nag-welcome kaniya, mousay nangandoy pagpatay kaniya. So muna ang kasaysayan sa pag-abot ni Jesus, ang katapusan niyang pag-adto sa siyudad sa Jerusalem, din dito sumala sa iyang gingon sa Cesarea Filipo, kinsa man ako sumala sa uban. So dihang itubag siya, Espiritu mingon, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhing Dios. Si Jesus, sultihan ka mo, ang anak sa tao, pag-aantuson, patyon, katulong kaadlaw, banhaon. Hindi makadawat na ini si Pedro mga kauban, hadlok sila busa ilan ni Jesus, kining matawhanan, kining mga tinunan ngadto sa bukid sa Tabor. Dili pakita niya ang senaryo sa himaya ang langit. Una nga sa pagkanaog nila, doon na sila kaisog na muadto sa siyudad sa Jerusalem. Kuyo kang Isos. Pero pag-abot dito sa Jerusalem, uban ang ilang hununa sa kadlok, pero nawagtang kinito sa ilang pagsaksi sa himaya din sa bukid sa Tabor, apan sa dihang nakasaksi sila pagdakop ni Isos, pagsugod na sa trial ni Isos, wala nga sila hinahinay o pangawa, wala nga mention. Si Pedro ra ang gi-mention sa pasyon, nga nagpabilin diha, pero from a distance. Usahay sa itong kinabuhi, kanabang maayo ta, feeling happy kita, kuna kita sa maayong kahimtang. Pero kuna na sa kalisdanan, problema, maut ka nato, magpadistansya ta sa Ginoo, di na ta mo simba. Palayo ta, uban sa pagmahay, nganong Ginoo ako man ang imong gibuhatan sa ingon, inimbahon ko, kanunay ko, nga naa simbahan, nagalagad, o kanunay ko bunit sa simbahan, ngano man kung imo mang ingon ini. Unya, usa ka tao, usa ka kaso niya sa pagduol ka na ko, ingon, Padre, kanang gusto ko magpakamatay. Ang ano man gusto magpakamatay sa imong kinabuhi, kutlo. Kay ako hinimbahon ko. Kunya, masakiton ko, kanser ang ako sakit. Ako anak, badlungon, ako bana, palahubog. Nagbahay ko sa Ginoo. Nga ano man, ngayon makuniya nga, nagalagad ko, hinimbahon ko, matag Domingo, anak ako simbahan nagyampungan. Nga ano man, nga ako anak, buluyagon, ako bana, badlongon gihapon, ako na ako sa kahimtang sa pagkamasakiton, kadiin gitanginga na ang akong kinabuhi. Ingon ko, kung ano nga uban, yung siya, ano nga uban lagi, hayahay mo na, may simba-simba. Ano bang himsog man sila, nagpuyo sa karuhay, bisan, way simba-simba. Mingon ko, kaniya, wala may katubag, kung ikaw naa sa may kahimtang, wala kay sakit, dato ka, hayahay ka, makahidumdum ka sa Ginoo. Usahay ang okasyon sa mga problema mo'y makapaduol ka nato ngadto sa Dios. Dihang nakalimutan kita kaniya, di kita makadumdum kaniya sa panahon nga kita naa sa kahimtang nga hayahay, walay sakit, walay problema sa pamilya, makahidumdum ka pagsimba. Kanatay negosyo nga ang atong kinabuhi na preokupay sa pag-atiman niining mga butang bahandi, kanumdum baka ta sa Ginoo. Muna nga ang Ginoo sa imong tugot nga ikaw makasinati og sakit aron ka makaamgo sa imong kalingon, sa imong kakulangan sa pagsalig sa Dios. Wala na ka balik kaniya tungod kay ang grasya nagihatag sa Dios kanimo, mo na pakalumos kanimo diha sa imong kinabuhi, sa imong kalumos, sa imong bahandi, kali na ka makahinumdum sa Ginoo diha sa pagpasalamat o pag-ampo kaniya. Tumingon ko kaniya, kung mo ka na may kahimtang, makadumdum baka ka sa Ginoo. Ingon siya, di na gid Padre, kalimutan ko na sa Ginoo. Kaya nga naman kanako ang tanan, mabita, tanawa ang European countries. Kasagari kanila, adto ka sa Rotterdam, adto sa Rotterdam, ang usa ka simbahan, nahimrang museum, library. Kunya, kita ka dito, kay
kusog man ang Protestantism diya sa the Netherlands, ang mga icons do ang ibaliga sa merkado, mga cross ang karaan, kanang imahen sa mga birhen, imahen sa kanang si Jesus kay gilansang tuag ibalik one of the kanabang mga items sa wet market dito gibutang. Kanato mingon ko nga sa Pilipinas dako ang pagtaho nato nini, pero ngadto tungod kay kanuman ayahay na sila. Mingon ang sila nga God created the world, but the Dutch created the Netherlands. Tungod sa ilang siyensya sa kibalo, muna nga paano may manimba? Siguro katong nabilin mga tiguang, muna nagtuo sa Ginoo, wala may panginanglan nila. Muna nga kung kita maabot nga na usahay nga kahimtang sa kaayo sa Ginoo nga puno sa grasya, wala ka nang hahanapin pa. Diyan ni pagitao ng Ginoo kay wala ka manginanglan kaniya. Amingon nga kanang usahay malandong ta ang kahimtang sa sakit nga atong gibati, atong giantos usa sa pamaagi sa Ginoo, gamiton kining okasyon aron kita makapamalandong sa atong kalingon. Sa dihang na-exile ang mga Israelita ngadto sa Babylonia, sila for 50 years dito na malandong dito, a kind of quarantine. Quarantine sila dito sa Babylonia, na ginusol sila sa imong sala, nangutana sa gingon, nga naman nahitabo ang kinikanato, kung sa may atong nabuhat, patong sa Ginoo, tuon kay Ginoo para kanila, punishing God, nga ang mga kadaot, kasuko sa Dios alang kanila. So muna nga dito nakaamgo sila hinahinay, naamgohan nila ang sala sa ilang mga ginikanan, ang ilang sala nga pagsupak sa Ginoo sa iyang mga balaod. O kita yung panahon sa Kwaresma, labi na tungtong kita sa Semana Santa, wala sa asa pang kita nagmakulang sa Ginoo. Yung kita nahigugma kita sa Ginoo, sa tibutong kasing-kasing, tibok kusog, kalag, kunang-huna, nahigugma ba sa kita sa atong isig katao. Ang praktikum sa pagigugma, total nga pagigugma sa Ginoo, mao ang atong relasyon sa atong isig katao. Atong pangutanon, atong galingon, asa kita nagmahuyang atubangan sa Ginoo. Kung kita nakaangkon sa kasakit, ng problema, we just share the Paschal mystery of Christ. Nagkakambit kita sa iyang misteryo sa pagpasakit, sa kinabuhi, pagpasakit, kamatayon. Kung kita uban kaniya nining kinabuhi o kamatayon ni Kristo sa pagpanubos, kita usab makadahom, makalaom, nga kita mabanhaw usab uban kaniya. Amen.